May adlaw mga katisyo. Karon atong istorya ng first episode sa Tisyo karon. Atong istorya ng about sa high school uyab. High school. High school uyab. Karon atong sutaon Bali-balihon, simhuton, diri sa Tisyo karon. So, first of all kay pasalamatan akong mga parents actually kay tungod kay gipani ko na diri tas sa support ilang gibot. Labaw pod sa ako ang sa akong crush di ay. Yo, what's up crush? Yes! Pasalamat po ko sa akong mama kay gisultan ko niya ani and sa akong kuya po and sa akong crush. Naman kay crush kay na junior na naman kay kanang something. Ay, di na. And also me, gusto kong magpasalamat sa akong mama, sa akong papa, sa akong relatives. Tananan na lang na ako, yep, sa support and yes. Sa mga saligod Huwag sa ako akong crush. And of course, I'd like to thank my duha ka tito nga asta ka strikto. Ang akong mama karon ma. Paayo na. Soon paayo na. Mm. So, shout out sa akong crush. Unta na tanaw ka ma-inspire jud ko kung tanaw ka diri ah. Limta na to. Si Sir Brando. Salamat Sir Brando sa imong tabang ani. Uy, si ano sa Sir Dot. Same lang mayata na sila. Same na din na sila. Same, nabitaw na sila. Nakakalimot ko ba? Uy, lami akong ginakaw na quick bay. Asa ginigay palit? Kaya dito sa may Elyong gun actually. Mm. Kaya no, tala ka nga sa mga kapalit. Ikaw ay nagpalit ani. Ano ko ba? Sa may Elyong gun. Bitaw. Hagbong mo to pipili. May kila perfect boy ga nga naghatag ani, I mean, di siya sponsored pero gipalit naman siya. Yeah, dito may always yung kapalit og kwek sa tibong ko. So, naka-experience na ba mo og uyab-uyab? Hi, speaking of high school, kanang high school uyab-uyab. Mm. So, uyab-uyab. About sa high school uyab-uyab, mga feeling niyo pila kaya no? Out of 100% ang naka-testing na ano? Mga estimate niyo. As naman, sa whole world or Sa man, sa specific. Siguro sa specific na school. nga nakauyab na. Sa total percentage, 100% out of 100. 99.9 na dai. Ano man? Grabe naman po siguro di sugdan uy. Sa busta ko, wala ko uyab. Ako sad. Da. Ay, sorry. Ikaw? Kato natay mga ato istoryan kay high school uyab. So natay mga pangutana dapat na to tubangon ba or matubag ba jud nato ang mga pangutana kung sa uyab-uyab. Kung okay lang ba mag-uyab-uyab or dili? Mo. Okay ra ba jud? Tissue. Okay na ba jud? So first nga sugdan na nato ang formal nga na. Ano jud diso? So yeah. So, first question kay, nakatesting na baka magkauyab? Ikaw lagwa. Ikaw be? So, Nakatesting sa ano na ko, baka magkauyab? napasiguro ko sa crush nga level, murag So, wala pa dyan ko katisting o uyab-uyab. Wala pa dyan. Kung uyab ang hisgutan, guys. Siguro karon nga year kay kanang naay isa ka tao na last year ha, na gusto na ko siya sugton kay tungod lagi kay kanang Sa standard, ano? yes, di man siya kanang he's not the kind of man that I really wanted, di ba? Pero kanang habang nag-chat me on social media, Facebook, Messenger, good kay kanang na-develop akong feeling sa iya ha. Pero di naman siya crush. Di na ako siya crush at the first place. Siya lang dyan una, crush ta ka, ni confess siya. Tapos, pila ka months kay, kanang, naanad na ko, sa inganing nga tagagabi kay perminti mi nagka-chat-chat. Good ka na ba? Kung mga sa life mo, gross. Good guys. So, Mingo gross, pero Mahay ka. pangitagya po ni mo lalaki. hoy! Sa maoto, kanang, naapon sa kong part nga, what if nasugton ko ni siya, Pero, guys, #controlled. So, moto, wala. Ayusa. Wala pa ka 18, di pa tama. So na kayo ayusa. boundary yung yes, limit. boundary, limitations. 18. So, ikaw, 18. kay. Ikaw, kay.
Ako siguro almost pero dili gusto pero dili sa ako dira ang stage. So ikaw Gwyneth, since ikaw pinangutan, ang sin tubag Oh, mo? ako Kuan. Kabalo mo na ka ng MU, char-char, ana go. Mga fling-fling Ana lang. panghay. Ana. Oo lang na, di lang na part. Choice man na nimo, diba? Choice man jud mo kung sugton ni mga lalaki something. Said, Pero di man kinahanglan nga sugton jud mong lalaki para maka-experience ka uyab-uyab. Yeah, diba? Pwede ka maka-experience through ka ng mag-observe lang ka sa uban, diba? Like me! Muna ko pinag-vlog ka na. Mirisi! Wala. Hinay lang ta, dili lang kahit ma-trigger sa. Hindi, so ko lang jud. Di lang ko makuha ko. Agan pa kahit ang questions nga to. Okay, so here. Kamu to. Kanang, dito po ako na-realize somehow nga kanang, dili man jud kailangan na mo engage ko sa ani nga kanang, ano diba, activity or kanang part sa ko ang life. As, diba, part sa tong life ng uyab-uyab guys. Naabot na dira. Mabot jud Pero dili kailangan na as of now, nga 15 pa ko, kailangan ako mo engage sa iyong anak, diba? 15 pa rin ka? 15 pa ko, oh my gosh! Sida? June 15, 2004. Sige, sa mga okay. to. So ano ko nga kanang dili man pwede naman ako mag-observe sa uban. Anak yun. so murag nakuan to nimo paano katong vicarious experience ni Bandura. Yes, Car. social cognitive Big word kayo. Sa taas kayo. Saba? Vicarious experience. Sa vicarious experience. Sa Mm. vicarious Okay. experience kay. Kanang dili nimo need na kanang ikaw jud mismo ang maka-encounter inana, like maka-learn ka through others. Ako dyan na. Ay! Dili na ikaw, mo na yung Mana? Yes, Ay, yes. nako. Social cognitive. Ah, sige, kung tahay kay kanang niingon sa tag-on na nakatesting na tag-uyab-uyab. Mm. Nya kanang kabalo ba imong mamag papa la dili na Papa. papa pa dira. Sikat lang. Kita to overpass niya. Ang anak day, ang overpass day. Mahal kayo lang dito station day. Ay, Ilang dami overpass dito, day, anak. pila nang gigamit ang project day. Kayo day. Like, ako sad kay kanang namin about sa nagkauyab na baka. Actually kay as a high school Kung student. tayo, sige na kung tayo lags ko. Yeah, Yan yeah, na. Oh, sige, sige, sige. Wala jud ko nagkauyab. Oh, nana. Kung tayo. Pero So- gusto ka magkauyab. Oh, Imong, na. imong crush gusto ni mo uyabon. Malamang. Siyempre. Dili. Ay, yun ang teacher. Ay, ay. Joke siya guys. So, yan, imagine. Judy Ann Santos. Something sa ako ang heart nga ganong ako mga friends kay nana sila yung nauyab tapos No. ako wala. Unsa ko dili ko Kinsa man ang human, friends, dili ko guys? So, human. dapat dili ka pabitin. Dapat di ka maiwit. Sa No, bala. dili man sa hamburger. Dili Hamburger. Di, wag ma... Warag, man, baby reason man, egocentric man kay ka nga pagkatao kung inana. So, warag, nice something sa ako ba nga, unsa kay feeling nga magkauyab, nga sila lagi kay, pag na ko'y makita nga scene nga naga-date kay ginang happy lagi kaayo sila. Yung nana. So, Pero ako, happy man ang kalagwa. Ay! Dahil bitaw. Dili ka happy. Ay, actually, na ako'y friend. Ah, sige. Sa chika na ng friend mo, be. Tapos, kanang, nangutan ako sa iya nga, bay, nga nung, nasa uyab. Tapos na ako nga, bay, nga nung mag-uyab-uyab man ka, para asa ang pag-uyab-uyab ni mo. Tapos, nag-expect ko nga, ano lagi bay, kanang inspiration lagi bay, inana. Pero dili, inana yung tubag. Ang iyang tubag kay, ngan sa mo, asya nga, ano mong goodbye kita as person kay, nagalong mong good happiness. Tapos, to happiness. Tapos ako nga, nagalong po kong happiness. So, actually, naku, wala, ako ano yung tubag ko. So, nagalong og happiness siya. Bantog siya, So, nag-uyab. yung happiness, kaya na dito Murag, so, bantog siya, nag-uyab-uyab kay, Pero nakuha ba kinaga na dyan siya niya ang happiness na ginalong niya? Which is, gipangutan ako, gin-question ako na siya, or murag na-mention niya nga, nakuha niya ang happiness nga, sa iya, naasa, iyang kapartner. Tapos, niabot yung partner. Ay, ginahulat man niya yung partner atong asin. Tapos, gilat niya, tapos na ako, gi-question ako, the same question sa akong gias. Tapos, nga, hey, nga nung nag-uyab-uyab man ka, tapos na siya nga, same silang answer. Nagalong silang happiness sa each other. Tapos, ako nga, nagalong, hindi ako So, happiness. paliha sila ginapangita. So, nice to siya nga ting, nagalong og happiness. Pero ako na nga, kung nagalong silang happiness, wala ba'y happiness sa ilang parents? Exactly. Or wala ba'y happiness dito sa circle nila sa iyang friends? Kinahanglan ba nimo pangitaw na imong Or, happiness sa kaninga specific nga tao lang? Actually, lags, kay kanang
Pag-abot mo gud sa happiness or kanang longing nimo, namo ko na different aspect. Oo. Kaya- Mo ganito, lahi-lahi man ang happiness sa family, lahi-lahi ang Happiness happiness sa sa mong friends. uyab. Wala pang magka-experience mo Uyab! Uyab! So, siguro kay iyang Bagting sa mga nauyab dira ro. Ay, so tama to nga. Nana siguro siya happiness sa family pero nagawan. So, Siguro ka nang so kung tungod ato, ma-prove jud ako nga tao siya kay dili siya Dili makontento alien sa siya. kanila nga happiness. Mga na. So Like, tao to sa akong nakaila. So Ikaw? siya happiness. tao pag ka. So mao to nun, nagalang siya labas na anak ko. So, Ang minuto bago ako pangutana. oo, tao ko Ben. Pero wala ko iyab. Di So, ba halay? ayun na. So kung ina to, so ako kay lonely man ko. Atas siguro kay naisip na ako ato nga. Siguro no kay magkauyab na ko no. Tas kanang inani na uyab kun tayo na akong crush. Hey, you see. Tas ano na. Ay! Sure na siya! No. Tapos pero naano ko nga ginatry na ako og see ang other aspects. Mao naga-question ko sa naanay mga uyab kay para ma-ready ko when naan ako sa place if ever. So karon as a high school, Need jud ang ready no. Ready na jud ka like something. Kay para asa ba ni sulod ko niya dili ka ready. dapat. Di ba? So dapat di ay pag musulod ka sa isa ka relasyon, dapat committed ka. Dapat ready po jud ka. What if yung mga attention kay ka na flirt lang, char lang. Flirt lang. Unsa yung Wala ka nang for the char, like ka nang para ingnon nga ka nang. Unsa na For example, hamburgers sa ka? mga lalaki, kay para ingnon nga, maski din dyan ko, part na ko'y uyab. Hamburgers ka na, hamburgers. Ay, kung inana kay egocentric kaayo ang personality sa isa ka tawo inana kay gusto man siya nga top ang level niya sa society which is feeling na wrong kaayo na siya. Hinoon kay ano man ta individual man ta na atay each identity pero ingana niya ikaw nga individual na ka sa isa ka society which is you must live with the society. So inana so dapat dili ka mo mupangka dito sa society nga imong ano kay kung inana imong personality nga dapat mas daghan kog uyab. Dapat kanang masignan ako iyab kay magkauyab gyud mo kog daghan. So meaning kung masakitan tong other nga anong tungutay lalaki ko tas culture ni sa Philippines sa nga pag kanang daghan kag uyab nga lalaki or sa other pod nga anong Country. country kay pag Kuan daghan ka. kag uyab kay masculine ka, lalaki ka ayo ka. Tas Bisag kuan ana. tas imagine na Chickboy mo na me. Oh, chickboy ang term sa Philippines. Chickboy! Tas ingon na tas Chickboy ka! Bitaw. Ano bitaw na siya nagwala. Pero balik ka diri sa pangutana. Ang pangutana jud dapat ba na ma-aware imong parents or kung tahay ningon kag nga na kay uyab ba na. Aware Ako? ba imong parents? dili or siya. Okay. Bitaw dapat ba jud siya ma-aware? Kung tayo wala man tay mga uyab jud, di man ta pwede man kag tahay. Dapat ba jud na aware imong parents or dili tago-tago lang sa takay sa badara kasi imbitay ra kay pinakalis imong mga magpapadara Personally kay ako mong itong tipong anak na kanang open gyud sa parents like seryoso like di ko mahimutang jud pag wala ko maingon sa akong mama anak. tas kung tahay dili ka ma-open no. Dili ka mag-guide. Kanang ma-open Dili din ba? kasi siguro Joke Ay? lang. Joke to. Bitaw, joke to siya. Bitaw no, kung dapat ma-aware siguro yung mga magpapa. Oo, Para mag-guide pud ka no. Kay, kurang na-experience naman na nila, mas nauna pag sila sa imuha, di ba? Ana jud na, sila yung mga nahibalaan, nga, wa pa jud kakabalo. O dapat imo mahibalaan. So dapat ma-aware ang imong parents. Parents, kailangan dyan na. O sunod kay kaning kuntahay ningon mapud kag kung tahay na sadta kay wala man jud tay mga uyab diring dapita. Luya na to eh. Loy no? Loy? Loy na. Ay, ano ka nang awkward ay nag-topic ta about high school Yeah, pero review. wala- wala tayo, uyab. Pero okay lang. Tay, uyab. Okay lang kay kanang Nag-observe man tayo, di ba? Nag-observe ka. Pero Curious. Yes. Oh, Serious. Cognitive sige na guys. development, yes. Sa ikatulo nga pangutana, kung tahay nang kauyab ta, asa mo naga-communicate sa kuan ba na, sa text ba na, mga text no kay kanang mga late bloomer na kay kanang mga kipa ng cellphone. Dili, kipot. Dili, touchscreen. iPhone, sa di ka. Ay, char lang. Kaya ako, ana. Okay. Kaya sa social media Sige, ba na? tara, siya na Sige, lang. tara, Ulit. Sige. Pero bitaw, personally,
Pag-ilog. Sige. Ako kay kanang Mga popcorn din dapita, popcorn. Gusto jud ko guys. Mm, Actually, sige. gusto ko kanang Sige, nami communication through kanang personal, Mm. call, text, Facebook, via messenger asa ba na kay gusto jud ko always di ka makaistorya, always ka maka-chat ana. So Sure. bisan asa dira ako types of communication guys. Oh, it's okay. It's okay ra chikin sa ko. Nga ikaw dira. Okay. Ako, unsa ba nako? Sama asa ka mas Ako, practicality ta diri dapitan ni. so personal Kaya na wala jud tay kwarta, guys. So, Hoy ayaw ko kuan Kasi may kwarta. Tapos messenger. May kwarta pang pet cellphone. loves dili labad ha, pang text no. Ana ka ganina. Okay, boomer, late na kayo na. Agad, Nag-speak wala. na kasi yung stars. Ako din Friday Dili, guys. ako ginapasabot kay. Sige. Kasi ang style, dili paminawa sa guro ko sige, lang sige. no, mo lagi na kay dili nyo ginapaminaw ko side char. Bitaw. Ani mita na siya guys, ang ginapasabot kay ang text man good. Syempre magpa-load jud ka na, nya pila lang siya kanang nay limits imong text ba na good. So mas mahal mo nang ginapasabot pati call, nay limitation sa call pila ka minutes ana. Kung sa Messenger man good ka or kanang sa social media like for basic, wala kay bisag na ka. Uyab. Wala ko uyab. Bitaw. Sa ito. Pero pwede ka maka-communicate bisag wala kay load, wala kay basta naalan jud kay SIM or internet sa badira o di ba? So mas less ang kanang gasto. Ano kung ginapasabot ka social media? My gosh. So always mo magkita. Social media kay communication day as a pre-basic Pwede, pre-basic loading day. Pwede nag-speak ko as sa crush lang ang communication. Sige daw. Ikaw dira. Wala Kami man sa experience sa na. day. Kaya no, experience mo. ka nandiri aba. The expert, charita. Every time na mo chat ang crush, kay every mo notify siya sa messenger kay mo. Jig. Ano ka? Ano pop up yung name. Say na sa jig. Dami na eh. Tinawin. Pero wala siya. Lloyd na. Di, nag-speak ko as sa crush na Crush lang, side. crush. O, tas, Sabto na to, guys. last, nag-chat akong crush no, tas ako, Popcorn. kanga, ay, naagod may inaning nana, nag-chat ko, tas, pero, naana, tas ka pa naman, masang reply sa kwa, Ok. ok. Hindi mo na, okay man na. Hindi siya interested. okay. JJ yung crush mo. Grabe ka ba? Hindi. Ay, bitaw, bitaw. Parang hindi. Ato, diyan ko diyan, ok. Tas ako, ano sa'yo, ok. Nag-istorya dito, ok, gray. Tas bitaw, umato, tas, Dili interesado yung crush mo ba yun? sometimes, so, Sometimes, so sad. di, na-feel ako na, siguro interested siya Boring sa- lang dyan yung crush. Ay, boring or bored day siya rather. or basig ako ang boring. Hindi siya ikaw yung gusto. Bukog sila ko. Uy, giulo ba? Giulo. Sige na. O sige, tama na yung crush lang ba? Kasi builak pa lang ka dito. Okay, next question. Kuntahay. Ano na punta ning kuntahay na to ba? Always ang kamang tahay. Kuntahay. Kaya wala lagi tayo iyam. Yes. Kuntahay. Ito bag na pagkag-o. LDR mo or dili? Ang sabi daw ng LDR, babe? Long distance relationship. Kuntahay, LDR mo. LDR ba mo or dili? Ano I won't last a day without you. LDR? Ay! LDR? Ikaw na pala pagkatawag yun, like, ka na. Ito lang. Kaya nga na pala pagkatawag yun ka na. Gusto mo ka na, kita judi mo siya, like, magulitan judi mo siya. Yes. Touchy, something. No. Touch ba? Sama na day. Nawa ko na sa Ako rin napasabot sa touchy, ka na magulitan judi mo siya. Naa siya physically, Dili. dili ka nang, Pag mo may lahiyang pagsabot sa touchy. Kay pag ngayon mo utag LDR no kay how many kilometers maabot nagpinga pila ka miles away, di ba? Pero Ayaw, pag tama. Naandiyo ka na kung mag-LDR mo kay... Wait lang ha. Freeze. Pause. Wait kung LDR mo kay... Kung tayo kay 1 kilometer lang mo sa each other. Consider naman na as dili LDR. na LDR. Dili, uy. Ay, tama Ay, na kabalo mo. OA na, OA. Yes, okay. OA na, OA. Kaninyo balagi tibong ko niya kas komunal lang. Wala. Wait lang, unsay, Okay. feeling niyo, unsay LDR ka nang, unsa ang pila Kung di mo na gusto ng LDR, panguyab o silingan, uy. Para sa kanang LDR, it doesn't exist. Ano? Kay sa high school, uyab-uyab ta mag-base sa mga high school student. Kuan, dali lang ma-attract ang high school student sa kanang close nila. For example, I'm in a relationship sa Ay, kanang example lang. example lang sa Ala, tagalaing Diyos school, ko. tagalaing school unya kanang ay di kami nagakita
kita, mas nakikita man niya nga lalaki. So, ang ako ang attention, mapadulong sa katong nga lalaki, dili na sa katong layo good anak. So, Ay, ka-experience LDR, ko na. it doesn't exist. Dahan mo ka-experience. So, no to Ting, LDR. nag-exist pero sila. not to siguro. Charot! Ano siguro ka ng mga lain school na dali ako nga school na dito siya ana. Naman siguro yun ana, tapos nagkakita lang after class, ana good. Naman siguro yun Ay, ana. ano ba? Ay, Wala yung mga ninana. Pero dili mo na LDR. That is not LDR. Pero murag rare laman yata nang nanoy. Dili yun Ang LDR, guys, kanang naka sa Pilipinas niya, ang imuhang uyan nasa US. Uy, Ang dili LDR. siguro. Just ang Uy, grabe. Grabe. Di, Ako pag dapat sabot sa ganun. LDR kay kanang pero pila jud ka oras imuhang i-travel bago ka makita nimo siya something ana. Oras jud siya like kanang oras 2 jud. hours, tagom to double. Ah! Ay, Familia. ako double to. No. Davao to Ormoc. Oh, Hi. Bita, actually, na may concern about ano yung Davao LDR to ba? US. About sa high school, nag-arrange mo dyan ang high school. Sige. For 12 to 18. So, kani nga stage ba? So, nganong magstay ang isa ka relationship between high school o LDR? Nganong masing layo siya kay iya yung ginawit. Ang ngano kaya unsay mga possibilities nga ano. So, bantog ba kay nagalong lang jud siya kanang kanang attachment or kanang murag kanang feeling sa kay bantog ginahulat niya or naay lain butang. For example, kay kanang sikata niya. Katayo, instinct naman dyan natin. Siguro bantog nagahulat tong isa ka butang isa ka tao. Isa ka butang sa ibutang sa dito sa yung ka-LDR kay na yung mga sexual desires. Bantog siguro mao Or sa iya katulad jud na person yung murag sexual desire something. Nga naman jud mga tao sa iyang palibot, di ba? Ngano katujud ana, mo nang ginapasabot. May na. So possible ba nga tungod ginahulat to niya kay tug nag-stay sa LDR kay yun na Actually, sexual gustong desires or unsa ba kay love lang pwede ba nga love lang high school man ta i-describe gani ni Freud nga Freud Off-right. Freud Off-right, siya dahil. Pero hindi na right. Pero kanang naako'y nabasahan ba about siya sa kanang law ni Thorndike kita to? O nabasahan. Thorndike katong law of effect. For example, kanang nadaw kay namoy nahitabo sa inyo sa imong uyab inanin ani niya nagbulag daw mo. Kanang a reason daw nganong pabalik-balik nga anong ginawait nimo to yung LDR kay kanang gusto nimo ma-experience og balik katong na Pero nasanay ka. nasanay ka na. especially nga high school mas taas ang Urges. urges Kanang murag, na to. dira ba jud buto ka or something, dira ka nang murag mag-start. Yeah, tas ang mas paspas ang pag-produce og hormones og estrogen. So siguro bantog magstay ang isa ka high school og LDR kay tungod kay naka-experience na siya or possible na gusto niya. unsa nga type nga gusto niya ang kanang affection Gusto or, niya siguro. or Na gusto siya lang jud makuha niya to. nga na siya makuha to marag ing ana ba Di na to dira kay marag layo-layo na kita sa LDR. Sunod na to nga pangutan na kay. Since wala man tay mga uyab. Oo, sige. Pero di na tayo na. since wala man kay uyab Wala sa kay uyab. My God. since wala man ka ayun na Sige, padayon ta. Kani ba kay nagini ka nang seryoso ni siya nga pangutan na jud. Uyon ba ka sa pag-uyab-uyab samtang high school pa? Like, dili ko uyon or kaya dili lang ko mag-ingon anak. Kamo uyon mo. Unsa sa paminaw ninyo no? Ala, dugan nilang go. Ala. ito sige Sige man, sa mandabe. Uyon mo sa pag-uyab-uyab anak. okay Kagin. Actually, guys. Dagang reaction ba ka may istorya? Alam mo uyab ba? Pero since namin lang yung suko niya, wala ko siya gisugot. So that means... Nagwapa ba? Dili ko yun sa uyab-uyab. Kay, wala man guy ka ng certain na serious thing. Like, committed love, filio, unconditional love na may tabo sa mga samtang high school pa ka. Cold na siya. Yes. Ang coffee? Cold siya. Ang may tabo mo ko dahil sa high school, guys. Lagwa. Infatuation lang na. Lagi na pasabot mo sa infatuation game. You are sexually attracted to someone by its appearance, diba? Okay. So meaning, kanang katong lalaki nga nakagusto sa imo ha? Infatuation lang to buto iya.
Imo asad sa iya ha. Di ba gusto nimo siya? Infatuation lang po to. Ay, patation. Murag okay man pud siguro ang high school uyab-uyab. Dabe. Nga naman. Kanang murag Mhm. mura siya kanang experience pud bali nimo ba, for example kanang naguyab-uyab ka ani nga edad nimo na. So kanang aware na ka nga, ay ganito yung Ka feeling. maigno. Uy! O di ka maigno in the future. Dili ka kanang malutas ka. Oh, malutas ka, Kat- exactly. Sa to kato kay Freud, kato iyahang Unya, sa bato another law pod ni Thorndike about sa kaning law of exercise, pag naay mali nga nahitabo sa imo during high school, dili na nimo siya balikon pag kanang naka-learn na ka ana gud murag learning pud siya ba ang high school uyab-uyab para di ka maigno then di ka ma-churva na maburot ang tiyan nimo dra day ka nag-try ka to law Ay, point experience si Kayla ni Jean. ano, Ay, point Thorndike. si Kayla Jean actually. Kay, nakabasa ko sa theory ni Sigmund Mga Freud. mga Theory. theories Theory. ba? Nakabasa. Mga Ay, may theories, bashi. Mga dear sir, Oh, Ikaw. Nakabasa ko. Malaman. Ay, stages daw to about sa psychosexual something, ana. Tas, Kinsa man na? kay Sigmund Freud. Na. Tapos naghuman kay, ano siya, kanang, kato sa latency nga stage, kay kato to siyang stage na kanang something like malutas bakar, ana. Pero kita ninyo kay, sa genital na jud ta, nga stage, nga kanang makafeel na ta og crush, something, Admiration. admiration towards someone, ana. Tapos kung tahay, dili daw ka kanang malutas ba, ay dili ka malutas, okay, maigno jud ka. Kay, murag, ang possible na mahitabo sa imo kay, fixation. Ano sa ba ng fixation? Fixation? Fixation. Ano sa ng fixation, Lags? Wherein dili na ka malutas. Magani. Di, dati. Effect. Hindi ako sila Dati ano? effect. Dati effect. Isolated. Dati effect sa isa katao sa iyang personality rather. Fixation ka ng murag kuan. For example, you're in a relationship pero dili pa nimo kaya nga kanang maging into that situation kay Ay, unsatisfied. unsatisfied. Oh, kato. Tahay daw. Karon nang asawa na ka, ana-ana. Tapos, But you still wala. play Dota like Oh, wala that. ka nalutas kay nganuman wala. Nalutas! Wala ka nalutas. Bakit? Kay nganuman wala ka nalutas. Kay wala ka experience or wala ka nakatesting nga magkauyab ang sa Or balira. probably, wala ka ni Agi ato nga stage. Oo, Those yun, 5 yun. stages. Or kung tahay, mga asawa na daw ka niya. Kadali ba? Wala pa man. Dili sa Wala pa pag ikauyab, pag-inom sa sagod. Kaya mga asawa na daw ka. Niya pag human kay, nakita na punta ko ni mostly dyan sa mga series sa TV, di ba? Kay kanang, mga asawa na to siya, batas kanang, wala pa siya, wala siya na-satisfied tong bata siya kay, sige na siya dula, pero wala dyan siya ginasugtan mo dula siya mga magpapat. Sige siya patulugo na. Tunidako na siya. Naal patulungon nagkawata. Tunidako na siya. Nidako na siya. Wala, so, syempre, wala siya na-satisfied sa iyang childhood, something, sa iyang kanang masadra, something sa pagkabata niya. Mauto, kung nagkaasawa siya, sige siya, padayon siya dula. Hindi niya ginahunahon na iyang mga asawa, or sa iyang asawa, iyang obligasyon, ana-ana. Mauna siya, ang may tabo sa imo ha, pag naigno ka. Mauto siya, Actually. theory ni About anong fixation ba? Ako, nami si Dingan. Kasi yung asawa ay mga nakay na. Tapos, kanang lalaki kay kanang nagdula siya Dota, nag-call daw, chismis. feeling binata na siya, day. Oo, nag-call yung wife nga, kanang mga anak na siya, pero siya kay nag-Dota, gyapon siya. Tapos, sa end, ato, una niya ang Dota. namatay ang Ang bata. Dili, ang iyang wife ang namatay. Hello? Nabuhi ang bata. Tapos mga to, murag dako kay effect ang wala nalutas. Kaya kung naabot to lalaki, natabangan to niya yung asawa pato sa sitar. Ay, wala siya din niya gitabangan. Wala. So, kana siya kay psychosexual development. Mo na siya ang By katong Freud. stages. Like, So, yes, moving on na ta guys. Oh. Sunod. Ay, lang. Unsa pa ba? Oh, pala. Kana, puntahay. Sige. Mawa kay uyab kay stay ka na. Wa ka na lutas. Ka na Charot. utas. Sige, padayon ta. Kani daw, Limaw. para sa imo ha, kanang tahay na pud, ano ita na pud tahay na to diri. Di na ba? Tahay na kay uyab. Para nimo na abay may tabang ang uyab sa mga high school pa ka. Mamili guro tag lalaki nga makatabang sa tuwa or dili lang kay kanang food estate Yes. na say uyab. Oh, Kay uyab I na niya remember. pabigat I kasi remember. kinabuhi bihay na eh.
Na ako'y uyab. Ate kaya akong uyab. Kaya may sisilos-silos. Parang para lang ninyo na. Ay, sa iparok ko doon. Uy, Ay. ko. Ay. Alright. Ikaw. Napa siya may tabang para sa inyo ha guys? Isa itong question. Napa may tabang sa inyo ha ang Isa ba ikaw to? pag-uyab. Mga ganito. Na ay matabang sa imo ang Sab na pag-uyab. high school pa bata. Anak, taka. Pwede mo, ano, kay, about my sabi, katong okay lang ba mag-uyab sa high school? Okay lang man, normal lang man sa high school. Pero ang pangutan na, napa dyan siya wait lang, matabang. i-answer sa ko tong last question ko. Wala ko Sige. answer to. So, mo to. Wala pa ko nalutas. Wala ka na lutas. Answer na ko to ha. Balik-balik. So, Wala dyan ka na lutas. ano, lutas. Bitaw, answeran na nako. Sige Pero pala yun. normal lang man ang isa ka high school. Ano sa'yo tawag na? High schooler? High schoolerism? Ano ka na? Isa ka high school nga magkauyab-uyab. Kay part man na sa iyang developmental stages nga magkauyab. Nga magkaroon og kanang affection sa isa ka tao. Labaw na ng kanang ang society na naging si mga wala pa man kauyab. Normal lang jud na siya. Nga magkauyab ka kay tungod sa na mag-develop mga thinkings of theories kung dito sa formal operational stage ni PJ. So kung i-base na sa PJ nga normal lang jud magkauyab kung i-base nimo kay PJ. Pero pala sa inyo ha. Normal, okay naman. Part Na na siya siya. matabang sa ginagawa. Actually naa siya matabang na kanang kuntay. Mana kayo yan? Wala. Di nagaplan pa ko joke. Ay, Bitaw. ay napapila-pila. Sige pala yun. Napa siya matabang para sa inyo. Nay matabang oy kay Samtang high school pa. Oh, niingon si PJ nga kung dili nimo ni mabuhat or wala ni part sa imong stages kantay wala ka dito sa formal operational stage ni nalutas na ka ay wala ka nang niditso na ka ba possible nga mag-develop ka og kanang abnormal sa imong thinking kay tungod kay wala ka ato nakaagi ka ato nga stage so dapat siguro makaagi ka ani nga stage kay kung wala kay affection sa isa ka tao siguro kay dili siguro ka tao kung wala kay feelings. Sorry sa mga wala jay feelings sa mga sa to kay queer. Wala sa mga queer. Well, tama ba ko? Wala yung weird feelings sa isa ang queer. Tama ba? Tama ba? Tama ba guys? Paki-comment daw. Char. Comment down below kung tama ba. Comment down below. Na wala Ito yun. na erratum, then Okay lang ba yung i-cart man niya kay we're just students naman. So, obvious na kayo kung giingon pa na ako. So, yun na to. well, Next question. Next question. Ikaw, nakay matubag ko. Napa ba siya may tamang sa inyo? It depends or financially ba siya? or Psychological. sa pagdira? Nakadyo mo tabo. Kalagwa kay psychological. ikaw. Emotionally. Na yung mga tali-tali. Emotionally. Ay, Ano naman? popcorn na Wow! Kaya, pabright ni mga Ingon ako ang alter ego, guys. The other version of myself na nagdakot siya matabang. Especially when nakoy conflict sa akong family. Comfort sa Yes. mga nana. One call away lang ka. Ay. Babe, ato ako balay ako. Nakakatabi, boy. Pagpapa. Babe, I did it. Babe, I miss you so bad. Come back home. Wala, gyapon Come na. back home. Siguro to. So, yeah, kana. Support Tiso sa mo, pag tiso Pero, sa mo, tiso sa mo. comfort. Muna ta. Pero, Pero, be, kung dili ka tahay- na mabuhat kay wala nang koy ana, di ba? Dili, kung tahay daw gilby ka ng may kag emotionally, ana. Unyag kung tahay, paminaw sa ako Yes. Unyag kung tahay, bi. Nag-exam mo. Unyag nag-away pag yun mo, unyag mong uya, bagay na nilang madrama. Di Hoy, lang dili. mo pag Dili ka mamilik uyab ng bugok. Weird! Girl! Ay, Girl! That's Girl, reality. walay bugo sa ano, girl. Walay bugo. Uy, actually, bugo sa world. Appear para goodbye. Appear ba? Ano man, mabugo man tagtanan sa love. Wow! Wala ka. Pero bitaw, kung tahay ba? Kung tahay nga kanang Ay, galing nga ito. Ay, mabugo sa love. wala na ilong. Okay. Joke ko siya, guys. Kung tahay daw, babe, wala gina-exam mo, tapos ka na nag-away mo niya, kanang syempre, patas ana yung dyan nag-bride niya, pila ka oras ang na-consume, ana niya, unsay matabang ana sa imong pag-study, syempre, high school pa ka day. Bye. Dili man ang hitabo sa kuha kay di man ko mag Dili pa pa na lang sa kana, maka-emotionally ganino. Kung tahay, mo na makatabang sa imong emotionally, ana na,
Kitaw. Mukha ay move on sa next one. Dili wala na. Da. Dili na tawagin na. Sige, next question. Next question nagwa. Ano, babae? Kung naa, sa asang aspeto siya makatabang? Academic, family, Ay, mo na financial, nabang companionship, ginaistoryahan. Tunina ba? or unsa ba? Di, na-mention Sige na daw. kanina. So, earth. Ay, dili. Tubago na to ni. Kutay. Dili. Sige, si Kayla ta. Moving on. Sa financial daw, be. Asa man kami tag-kwarto ning high school pa man ka nakay-trabaho? So dili lang Kabalo. Uy, na kayo mga working student. Ihatag nila na sa yung uyab ang kwarta nga na sweldo nila. Dili Dili ba ba? ang Nga, mabugo ang tanan sa lab. So, Ikaw na yung narina. ganina ra ka na. Pero dili akong ginapasabot mabugo to tanang sa lab, pero in terms of money, grabe ng In terms of money. Bugo gani mong term mo gani. So okay lang money dira. Gani. Sa man. Dili ako ng money, dila. Sige daw. Unsay mo kaunon? Court of appeal. Moving on. Di, wait lang. Ikatuin yung kaunon. Hindi katuin yung i-date kaunon mo. Timong kaunon. So, moving on. Dili ba ilas paminangon nga kanang magigasto nga kwarta kasi mong uyab kay alawas pa ikan si mong mama? Dili mo siguro katantong bulok jud. Ikaw na ba yung ganina? Naglibot na dyan sa inyo. Ang imong idea Dili. kay kanang Dili pa mino sa ani magud na kay kanang wala mong guguyab. Ay ko na ami. Moving on. Sige pa dayon. Sa kanay, unsa para nimo ang high school uyab-uyab? What is high school uyab-uyab for you? Ikaw, para sa imo, sa high school uyab-uyab. para sa iya kuan high school uyab-uyab kay Inspiring ba siya or flirting mo ang love? wala fling lang. Unhelpful, charva. Pero depende ha, wala na mo ginatanan, wala na mo ni ginatanan. Depende lang sa mga own first Kamo, perspective comment nila. down below. Sa para sa inyo ako. Char ba na comment down below na ko dara. feeling dagang nagtanaw. Ay na ako. Bitaw, para sa inyo, unsa pa bitaw para sa inyo hapon. Dili lang siguro kita dari ako. Unsa jud para sa inyo ang kanang high school uyab. Companionship. Ay, Panagkuyog. exactly. Oo, kanang Sa sabay saya. panagkuyog. Brighter Bisaya. Basta ang sa Tagalog nila, basta Murag Bisaya. mga correct. Basta Bisaya. Right. Basta sa Tagalog, matalino. Bitaw, Wala na. ano bitaw na siya guys? Kanang makuyog-kuyog. Aside sa kanang pwede mo siya kanang inspiration. Ah, Di sige. paminawan ako ninyo grabe ang istorya na yun. Sige. Kanang aside Sarap sa ang naka-inspiration, pwede din mo siya mahimong friend. Nga kanang Sarap man eh. need kang kanang muuban sa imuha mo na siya kanang companionship, something. Di naman dyan siguro nga kanang about lang na siya sa kanang Okay, jud bitaw mo. Mm. Ang high school uyab-uyab no kay kanang when you're all alone. Tapos inana. Anyway, sunday. Tapos kanang ay pag naakay ka ng, for example, sa academic nimo or sa akadski, for example, ang imuhang Siyempre, ka-fling magkinabangay or ka mo ng, jud mo. ang imong lucky, kay ka ng bright kunuhay. At Yes. least, asi ka ng, Well, ako dito yung ano sa imuha ba? West? Sige. Inana. So, girls, just a tip, Yep. kanang, do not settle for less. Ayaw pang itaglalaki nga kanang, way matabang sa imong kinabuhi. Yes. Ana. Especially girls, mga marupok Girls kaya kayo mga girls, diba? Kanang ganing gi. Marupok. We're safe. Oh my gosh. Boys, girls. Aha. So, moving on. Sige, moving on. Actually, unsa dong question? Actually, katong unsa jud para sa kanang unsa jud siya para sa imo ha. Distraction sa badara. Mora man jud nang ipangutana baka daghang man yung yaw-yaw. So karon, naami date nami data guys, nami data sa kanang amo ang ipangpangutana kaganina. Nato siya yung mga tubag or unsa badara. Unsa na ito niya buko yung mga data? Nag- Ito, orag ka, nabangga lang na ito ang data. Uy, nana may data. Ay. Joke. Hi, Dave. Hot Joke topic. siya guys, joke to. Joke So, siya. nag-survey me sa mga random high school students about ani among mga questions daw kung may. So, Gwyneth, first question na Lagwa. daw ay. Oh, so... O sige, wait lang. Atong first question kay nakatesting na ba ka magkauyab o experience? According to survey, According sa among survey, ladies and gentlemen, so diriya na 64% na naka-experience kuno sa high school uyab-uyab. So, sunaal. nakuha ay 64%. Tapos, sa mga wala naka-experience of high school uyab, 35% na wala naka-lonely ko na Sure. bitaw og kaning mga masekretong tao. Rather not say kay naay 1% nga rather not say na lang daw. So ingon nato ang atong Palihim-lihim data. tayo dyan, no? So basta ko dai og
ang mga naka-experience na high school uyab. Compare sa mga wala pa. So, ano dyan dito nga, part dyan sa pag-ingay. Parang ka utot na, part! Ayun na. So, part dyan di ay sa, kung ni mo dako na kayo 64%, lagpas na siya sa 50%. Pero sa to biya kay kanang okay biya ng experience ko na kay kauyab ka diba? Something ano. murag so, Okay. kung inani ang person. Si kani pud sila kay nakatisting ni sila kanang murag sa lain tao lang pud nila na murag na kanang nasuta or nakita unsa ba dira ka. Okay, next. Kaduha na to pangutana. Kung nitubag kag o kabalo ba yung mga ginikanan? According to the So, aware ba yung mga parents? So, ginayon diri nga ang aware kay naay 76%. Uy, good. It's so, So, naay 76% It's so, nga aware ang ilang parents. Tapos sa mga unaware, mga masekretong tao. So, naay unaware. So, 20% ang unaware ang ilang parents. Tapos ang mga masekretong tao dyan, lalong pa sa masekretong tao. Kanang di dapat 4%, pala ng oo. identity something Naay 4% katao na nag-ingon na. 76 ba na? Actually, So, kay ganang- okay na siya mo. Nindot ang result no kay 76% ang aware sa parents and which is kanang Magaidan dapat jud sila. mag-jud exactly nga na ang parents diri but not in the sense pud na kanang importante jud kay diri ang interaction jud sa parents ug sa ilang children kay Dili ka nang ginadictate na jud nila ang for ginagawa example sa kay bata. kanang moingon ang parents ay ihang anak na kanang ay pugya-buya ba bantay lang kay nanin ana mura siya kanang naga-pursue mas naga-pursue noon ang ilang anak nga mag-uyab-uyab kay unsa man jud na ni uyab nga Right, di ba jud ko pwede behaviorist, or Oh, behaviorist kayo ang curiosity parents. ba? So, kung ako siguro, parent, siguro. Yeah. kanang, it would be better kung kanang, for example, maglaag kami ko na isang anak and then namin nakitaan nga mag-uyab dira ingon ako siya nga kanang, muna sila ang mag-uyab na, inanin ana. Kanang, Yan nagbulag dito mag-uyab guidance ito. nga kanang good way nga guidance ba dili na kanang murag threat doon nga kanang bantay na ka mag-uyab kay ana. Mas maayo kung kanang mura siya kanang ma-disregard kung ingon nga kanang ayaw pag uyab-uyab kinanin ana. Mas maayo kung kanang ma-experience gyud jud sa bata ang kanang unsa jud ang ma-experience pa mag-uyab-uyab kay para dili na niya buhat. Ani man good na siya kay na Jean, napod ko nahibalan actually. Like example, something like moingon lang ka sa iya nga kanang nay kanal dira nana. Tapos kamoy ka, ayo ato dira kay kanang nay nahulog dira nana. So dili siya madto or unsa ba dira pero naingon na kanang nadungog lang jud niya pero wala niya nakita. Mas gwapo nga nakita niya para kabalo siya kung asa or asa na No part. kanang nakita niya Oh. kanang nay nalusot sa kanan. Oo, dili siya kay gusto kung tahay, o di siya mo dito pero nag-observe siya ni Dula siya gamay niya. Naay ka ng bato. Naay ka ng bato dito Nya mahulog siya pinakalit. Di ba? Sa kanang Kaya ina, dapat naging mas mga better na makita o ma-experience niya. Makita jud niya. So, at that way, mahatagang mag-warn ang katong bata na dili Oo, mo dito sa kanan. Matagan siya born. Urag sa high school So, that's a good side, no? So, urag okay ang high school uyab basta naay guide sa Guide, parents. Guys, pero Kay- dili ka ng threat. Something Kay like that. ganina sa gingon ni Gwyneth nga kanang naay mga nabala ng parents nga wala nakabalo. So, So- Naa jud. Kay sila man jud ang nakauna pa, mas nakauna pa sa tuog ka ng ka-experience ana, di ba? So next na Next question. pangutana. Kung nitubag kag o nasad, Mm-mm. asang medium or kasagaran ga komunikar mo, asa man naga-communicate, Ito to, ko. komunikar. Okay, sige. Right here, Bisaya. Murag mga correct, di ba? Taran! Okay na. So, mga niya mga usual mode of communications sa, sa high school, uyab-uyab. So, first, ang personal. Mag-meet jud sila. Kay, ang personal kay 35%. So, 35% ang Siguro nagamit. mo ning mga classmate Kana jud na basta kanang mga kanang mga high school uyab ba classmate jud na na. classmate silingan guys. Nakachika na, nabi mi na ha. Oh. Dili ta So, mag-say. kani, social media. Social media, kamano, pilay person sa social media. Na jud na, dira magimanguyab. Messenger, ana. 47%. Murag kaduha pud siya no. So,
dili una ang jud social media kay mao man jud natong ginayus. So, kuya, ano? So, Bitaw. pagaman kay ang calls 10% sa Yung mga usual mode of payaman, communication mga kay calls, eh. So money sila ang mga naipang-load. Ka ng mga text. Actually, May- maka-call ta sa Messenger. sa social media. Oh. Oh. Pero sa text na. So, Ay, payaman jud kini. Oh, about ang text nasa text. So, ang Wala. nag-text 8% ang nag-use og text lang. So, okay, boomer. Joke lang ito. Char. Dili boomer ang nag-text sa Dili, uy, payaman na yun sila. Unya, Payaman naka kay na ipang-load. Wala ka na. So, mao to. So, karon kay social media naman atong ginagad. So, mas ang pinakadakong result diri kay ang social media, which is 47%. So, dako din siya lamang sa personal. Okay. Gusto ko kaning nalalabi ng mga porsyento. Ay, magtagalog ka, iyo. Tagalog ka. Ito, inana kay mao ni sila ang kanang unsa ba? Kanang maulawon sa type ng mga tao. Siguro, anak. Pero kanang murag lain siya no kay murag daghan naman gud mga kanang high school Tahay no, students, ano, nga kanang sa social media ang ilahang way sa pagpanguyab at the same time social media pud sugton, social media pud bulagan like pangita asang personal dira asang love. Okay, no, Ay, dili sila dili, kami so- comfortable sa Wala, sa good. gana. Or dili ba nga nag-adapt lang jud ta sa converging of modernization. Wait lang, di ba Oh. mo? Pangit ang Kada- modernization. Katahay no, sa social media, jud mo nag-communicate. Tapos na one time, gusto yung uyab yung magkita mo. Tapos, nagano na kay mga what if. Di ba mo ito kay Thorndike. Kana siya. Kato yung law of readiness. Kato siya. Kay gantahan, nagano na daw ka nga. Ready na ba ka? Or something, ani. So, katong ZPD, sa ganyan ang ZPD kay Lagine, Zone of Proximal Development. oo, kana siya kay murag distance na siya sa imong ginahuna-una. Like, kanang, kaya nimo siya buhaton, pero wala pa nimo siya nabuhat. Kato sa mga nag-use sa social media. Oo. Oh. O tahay na mo dito sa situation nga kanang nagsabay na mo. Pero wala siya kanang ang kanang effect or kanang murag ang gusto nimo na mahitabo kay wala siya nahitabo. So murag naepektuhan ang imong kanang kagustuhan nga magsabay mo naepektuhan ang kanang katong murag to siya mo to siya ang law of effect ni Thorndike, di ba? So, about sa ZPD, kay kanang na-zone ba nga? Murag kanang kaya nimo ni buhaton nga butang pero wala nandiyan nimo siya gibuhat. Ngano? Kay kinahanglan man nimo peers, kinahanglan nimo kauban. So siguro kay kulang lang siya guidance sa parents ba katong shy type kay sige, huwag ka lang mahiya anak. Tagalog ka iyo. Tigal ka iho. Tagalog. Dito. Ngayon na. So, ang ZPD man good kay kanang mga things nga he can't do alone. Naman di mga people nga dili sila nila kaya makig-communicate through personal pag wala sila kauban. So, even manghi naman gani kay mo kauban ba. Grabe na po naka-dependent. Dili siya dependent actually kay part man siya sa learning. Malay mo wala lang jud day kakabalot sa katong nga tao or imong parent kay kabalo siya unsa pagkahimo. Dili man siya being dependent man jud ta always sa atong parents or ginano. Ay, sige, next na ta. Ha? Kung tubag na pagkag-o, Kung dito ba kung tubag na pagkag-o, Oh. LDR ba mo? Dili. Sama ng LDR. mga... According to the survey. According to the survey. Okay. So, diri sa LDR, ano yung LDR? Long distance relationship. So, ang nag-ingon og no. Pili niyo unsay mas dako? Pila ko mas dako kana Dili LDR kay the high school uyab-uyab pa din Madami So, classmate lang. Matanawan na na sa atong survey. Dabe. So, ang nag-say of no ka, 75% ang diba? nag-ingon og no sa LDR. Dili. So, Dili sila LDR. hindi sa LDR. Kay kasagaran sa high school ba kay magkita lang, Oo, ano classmate dito? lang ang uyab or pika section lang. Oh, pika section. Kay pamilya na ko ginahuna-huna raman pud nila kung ang kanpila ang kanang sa tawag ni pamasahe ba sa badara. Oh, yan na. Tapos sumotot 75% ang nag-ano sa no. So yes, kay pila kabalo mo? 25. Wala man, wala makabalo dyan. So 25%. So 25% ang ingon nga. Okay ang LDR. LDR. Ito. So siguro Sa ilang Siguro LDR. no maong dili LDR kay kanang before naging sila kay kanang amigo sila first like mag-classmate nga nagka-develop pa niya naging sila like boom ganun kadali. Char ba na? So moving on sa atong next Kani. question. Uyon ba ka sa pag-uyab-uyab samtang high school pata?
Or Paka. pamo. Or paka. Ka. Ikaw, uyab na ka? Paka. O, yun Tag na dili. So, Mana. Tadadang! Ayun. Ay, sa tabuhin. Bitaw. Nita, Ay, sige. Joy. So, Manny, do you agree about the concept of high school uyab-uyab? So, Manny, nag-ingon ng 56% nga disagree daw sila sa high school uyab-uyab. So, mga nega. Joke lang, dili sila nega. Ay, na. Mga opinion na dyan nila. Tapos, ang ang nag-agree kay 35%. 35% ang nag-agree sa high school uyab. So, Manny, siyempre, kami mga nag-agree kay Manny silang naka-realize na good day ang school uyab or naay uyab. Tapos, 9% kay mga palihim. Palihim. Ang daming mapalihim. Rather not say daw. So 9% ang naingon yun. Dili lang nila ingon. So, mo to. Kaning dili uyon ba mauning ka nang nagbulag ba sila? Mga Peter na. Di ba pangit? Bito, no? Sabi na may nananong ka lang nagbulag na, dili na padayon. Distraction rin na kaya. Yung okay na, no? Sugod sa bandit. Nag-try good. Bitaw. Pero okay lang, no? Patayin na lang. sa life. Life Uy, man na. Oh. life for life first kasi. Okay, so next na itong pangutana kay para nimo, para nato, para ninyong tanan. Kanang naabay maitabang ang pag-uyab-uyab samtang high school pa ta. Like, yes, no, rather not say, or di na ko musulti. Asa naman According sa lagwa? survey kay kanang majority ang naa daw. Asa naman itong survey lagwa? About sa high school, uyab. Okay, HSU. High school, uyab can help in terms of, so, dire, matubag to itong mga ano. So, sa academically daw, naaday 52%. Naay 52%. Mana sila ka mga inspiration, motivation, something. Mga inspired student. Or di kaya nitabang ang ilang partner sa ilaha academically. Oo, which is mo na mga... Mana good. Dapat Mo dili ka nagagas, no? O lagi. Oo. Like, Mga- for example, Tabangan kay ka ka ba? nakay ka ng activity na kailangan ipasa, tapos one call away lang siya. Or kaya ka na imong uyab kay ka nang na-ashay ka ng skills in terms of unsa ba dira. Sa mga So, to, thank you di ato niya. Sana ka ni mga, nga na mga skills, di ba? Mana may nga jud sa crush ng uyabon jud ko niya. Ayaw good. Wala bitaw nothing. So, mato dirita sa family. Sa so nakatabang ba siya sa pamilya? So naay 10% nga nag-ingon nga makatabang. Unsaon? What we? Bitaw saan to, no? Nakatabang sa pamilya. Siguro pag may problema yung pamilya. Ano sa ba? Ay, tama. Tambag. Tambag, tama. Possible. Or kanang bridge katong nga lalaki niya. Bridge. Kanang close na daw siya sa family. Like, Family. open daw sila nana. So, pwede siya may mong bridge. Like, kita, inani. Like, mong anak, lain Warag sa na imo tita. warag pa libreng psychotherapy ang uyabon. Like, for example, let's give a situation like ang girl kay kanang there's a conflict between their family. O, kanang tapos favoritism daw kuno, naglayas. And then, i-contact sa family ang katong boy, tungayab sa katong Yeah. ilang anak. Ma'am, ani mo Tapos, ko na side sa man, imong anak, ana-ana. di So, ba? Okay na siya. Yeah, tapos no No, kontay sure. kay open jud sa mas daghan di ba ang percent nga open sa family. So warag kontay kani iyang anak tas na something nga problem tas iingon na niya iyang ingnan sa mama iyang uyab na kanang pwede nimo kanang istoryahon akong anak ni ani. So possible nga dako jud siya matabang. Okay. Nabi uban nga kanang mas open pa sa ilang mga uyab or something, di ba? Yeah, So 10% dako kay ni 10%. Oh, next. So financial dito sa financial. So naay 10% nga makatabang daw ang high school ibig sa financial. Paminan ako sa kuan na kanang like kanang tayo na project tapos kanang walang-wala imong uyab ba na. Oh, di kay Or- high school man ta. O kanang may Tama no? Pwede Pero siya. kung ka naasa man pud gikan Ang working kwarta. student ang Possible. Probably sa mama. Dili siguro Or sa parents. Oh, siguro nasa ni baon pero wala sila nagapangayo nga kanang pangayo jud nga. Siguro allowance nga gikip ilang nila i-save kanang na. murag ana. Pero napod reality ha, napod ba kanang mga nagauyab-uyab nga Ayun sa nagatik mama. sa ilang mama nami project na Yes. dahil nin ana niya i-pandate ra dahil baga. Lain kay nahilas kay na ay. So mas better nga tabangan Yes, as in. tabangan niyo sa isa through sa inyong mga buhaton nga na ay sense. Murag Yeah. Nice. Di ba kinahanglan nga mo malit kag mga material na bagay, di ba? Hindi, so tama yung materialistic kaya wala tay kwarta. Okay, trabaho. So mga na, School so pa ta. 10%. So companionship.
Panagkuyog na sis. Ay, Panagkuyog. Sige, maghimog kumpanya Saan mo. ka nang uban yun gimkin siya. na? Dili sis, dahil high school pa ta dahil. Di, siguro ka na ubanan pa uli. Comfort. Okay, kung Comfort, kayo na comfort. actually, kay ka nang... Experience ka? Oh, experience na. Ay, Kanang ubanan ko pa uli, pero dili mi uyab na. Kay ka nang Label. maka-feel kag ano ka nang kaya safe pa ka. uli. Kay naman gud Kaya ka uban. Ay na good. Panag-uban. Panagkuyog, panag-uban. Parang kuyog, lahi ng panag... Na. Ay, Wala na ka naman ng panagkuyog. kanang Siguro panag... Sa Ay, ano lang, Ay, panagbuyog. ay, Dito, panagbuyog. Hi, nag-joke ka lang ba? Hello, joke. So, mato, ang companionship nag-ingon nga makatabang daw sa ila kay 21%. Ka-feel kag safe something, ano. Siguro. 21%, so makafeel kag safe pagka uban mo ano. Siguro sa pag-uli, ano, kay... Tama. Especially ka ng Ganit. mga kanang afternoon shift, ano. Oh. Padungog So, kali- dili ka na kanang ikaw ba afternoon shift niya, gabi na ka muli, babaeng dako, ana, good. Yan, nakikauban. So, dito sa moral support. Moral Hello, support. eh. Moral support. moral support. So- Inamin ani moral support mo. Sige. Go, go! Kana ka na murag, kaya mo cheer up yan. ka. Gina-cheer up, siguro ka, ana. Ay kanang bitaw na pag bitaw mga high school students na kanang murag depressed sila ba for some specific reason. Tapos kanang okay pud gana kay partner sa life kay murag siya ang tigtambal Her sa partner sa life. Uy, kaya ni mo na ayo pa tala yung Yes. tanda kay Partner sa life. Ano, sumurag na yung moral na obligasyon, ha? Matagalog kasi. Ay, sorry. So, yun na, 7%. Gutom. Na ay ano kanang nay phenomenon nga nahitabo diri sa atong data. So while nagakaon mo akong istorya sa ila. Kanina gishow na mo ang kinsa to mga agree or disagree sa ato ang ano concept sa high school uyab-uyab. So naay nag-disagree nga 56%. So naay nag-disagree nga 56% ganina sa concept daw sa high Disagree school. din na sila. Oh, nag-disagree. Okay. Oh. Tapos dali sa atong mga naka-experience og high school uyab-uyab na ay 64% ani nga phenomenon. So na ay pagpangka ba sa ano? Mura siya na siya ka ng cognitive dissonance no kay. Oo. Dili sila agree but at the same time Same buhat, di ba? Di sila agree but at the same time, daghang nag-engage. Kuan. Ano Exactly. na siya? Possible siguro nung naka-experience sila, nagbulag sila, tapos sa pagbulag nila, Ma'am, dili na sila nangutanan uyon. sila kung o yun ba sila dili or something na inhitabo na bad or kanang effect sa ila ha mo siguro nga dili sila o yun pero naka-experience sila like possible siguro na Katong kay ano warag law of acceptance, warag ana? Law of acceptance man yata na Nigin sa ni. ni Thunderbite. Thunderbolt. Bonus 5. Katong yung ginasulti kanina ba? Thunday. Ay, Thunder kuan guys asa na mas karon guys kinsa si Thunderbite? So what kind of sorcery Ang is dili this? or dili to sa law of acceptance, law of exercise. Dili nila ginabuhat ang mali nga ilang nabuhat. So dili na sila uyon kay ang effect po sa Oh, ila ang ha effect po sa ila, ang effect exactly, mo po. na-change pero naka-experience sila pero na-change ang effect sa ila ha Sorry, Thorndike. mo to kani kanang murag Thunderbite ang Balik to sa bike idea. pero thunder So, nay law of exercise diri ang ano hitabo. exercise Which is ni disagree sila nga nice in anyang concept sa SUV uyab pero at the same time naka-experience sila. na sila experience sa high school uyab. So, So dili pa sila aning law of readiness ni Thorndike also nga kanang di pa sila ready. so warag wala sila na satisfy sa katong nga relationship nila sa law of exercise ni Thorndike. Ni kinsa? Thorndike. Dili ni Thunderbite So, ayun na to. So proceed to sa another question. Asa lagi ito nag-stop? Dari sa kuan kanang para nimo nabay may nabatay may mo naman to tong academic something From something 4. dili na sa kuan sa unsa Sa last. para nimo Oo. ang high school nimo unsa para nimo jud ang high school Yeah, so what So is high according school to basically? survey, according to na experience somehow like that Yes, So, and for others might be ano ka nang pampa-cheer up. Naaday diri ang Kalaban. data. So, ang Finally. nakita finally. Yeah, na- Because ano, So, ang purpose of high school uyab sa ila, murag na. So, ang pinakataas nga ano is ang tubag sa atong mga ano kay fling-fling lang jud ang high school uyab para sa ila. No, tapos ang sunod sa fling-fling kay ang inspiration. Oh.
Ay. Like inspiration pero fling. Pila ka tao nag-ingon sa fling Sa Percentage. sa di tao na Oo. okay. 56 ka tao ang naingon nga. Fling lang Fling jud lang, siya. high school uyab-uyab jud. Which is tama to yung mong giingon ganina kay about kay Freud's nga psychosexual sa genital stage. Katong inato nga murag nagalong lang jud sila og sexual desire which is instinct na nato. Ingon na na. Bitaw. Next diri is ang inspiration. So 44 ka tao ang ingon nga inspiration ang purpose sa high school uyab-uyab diri So masunod sad nato siya sa ano. Probably. Sa cognitive development ni Piaget ang atong inspiration. Inana. So, wait, tama tong gingon ganina. Sila yung team lago. Ay, ganun na. So, sa distraction, na ay nag-ingon, ha? So, Wala gini mga bitter na mga siguro, or Mga basta, naka-experience or Hindi. tabanira. Siguro, inadjud sila yung reason for this. Oo. So, na ay 28 katao nga na distraction daw. Sus, makaano makaano. Asan yung distraction? Kasi pag ka-experience Sa na kay. studies tingali, sa ano, crush, ano, crush. di ba? Siguro ka na Kadi ba kayo, away-away, yes, away-away. Like, for example, di ba, kay kanang Kasi nakay, distract- O katong na ka game to exam niya ka ng ana-ana, nag-away mo. away tapos mo. try. Di ka focus. Distraction yung distraction. Instead na yung- mag-study ka lang, makipag-ayong mag-away siya ha. Sige daw. Tas nasa diri ang purpose daw kay ang experience. Which is important role jud sa Actually, experience. tinuod po So siya. pila ka tawo nag-ingon ana? 11 ka tawo sa atong gipang survey. 11 ka tawo na ingon og experience is bugawas sa dito ang sa cognitive sad. Oh. Sa genital po. Yan na. Next dira ay is ang puppy love. So puppy love pero iro ang dahil sila di ay. Sila Di bitaw puppy love barag kanang infatuation lang like what you said. Oh, tas diri ang natural feelings. So nag-god is joke lang kita. Unconditional love. Sa Oh. Sure. Saan yung ilang Kanang natural feelings? siguro para sa ila kay kanang ano jud na kanina jud siya. Siya na jud So, para instinct na nasa ilahang kanang natural feelings. love jud kay kanina. Psychologically. Yeah, Natural feelings. wag. No? So, man na ilang ano. Sa unhelpful. So, napay nag-ingon diri nga unhelpful jud daw kaayo ang high school uyab-uyab. So, Basin para sa mura na pud nagano sa distraction nila na ganun. basig siya kay naka-experience jud siya og Nya kanang kanang murag iyang experience kay wala mo jud natabang sa kuha ba. Siguro sa first pa lang niya sulod sa iyab-uyab kay as ini nga naguro siya ka ano. or naka-meet sa atong masculine nga boy nga nagkaguyab. Chick Ay, daw. Oo, Yes, oo, chick kana. daw. Di ba kailan na? No? Yeah. Tapos diri ang develops communication linguist mo ba? Na isa ka tao ang ingon nag-develop na ni communication. Di okay po dihang observation no. Yeah, social development. Siguro kay kanang naga-communicate jud sila sa social media or kaya kanang ano jud siya kanang dili kay siya kanang dulunod tao ba ya tungod tong mga tao kay kanang mas ni ano yung mga communication towards other people na basig ina na jud na pagkatao. So possible nga nato ganit. Pero ilang communication siguro kay kanang through social media. Ganina atong highest nga communication no kay social media. media followed by personal. So possible mo niyang ginamin. So sa ato ang nag-other nga data nag-play jud important role ang high school uyab siguro sa ato ang psychological nga nga butang ug sa sexual nga butang, no? So ang high school uyab is napoy matabang. Sa ato Ajud. So mao ang data natin. Nya, gusto ko mangutana ba? Kanang mga nagauyab-uyab diraan nya kanang nakita ko ng mga post good nga kanang sabi na kanang nag-date katong Valentine's. Date mo dire wala mo kaway PTA yung sa badira Kay ano kay kay mama. ano na kay ang mama. Ayaw mama. Trisure akong mama. Tesoro rin ang mama sa SSG. piti. SSG. Pod mi pamayad sa mo. Pamayad sa mo. Si unsa kaya ilahang kanang murag kanang ilahang kanang pamilang ninyo pilang income sa ilang parents kaya sa nila ginakuha ang pang date nila ana good kaysa ako murag dili man good siya enough or something di ba ana Naaman na sa tong survey actually. na ba sa tong survey Sa survey na to kay Taren. Saya 1, 2, 3, go. Taren! So, diri gina-show ang monthly income sa mga nag-high school uyab. So, diri sa Pilipinas, di ba kay pag
baba sa 10,000 ang imo ang income sa family niyo, ma-consider mo Siya as sa poor, like Oh. that. Yeah, so atong tan-aw dron kung ang guys ko uyab ba kay katong mga walang dili kayo ka ano. Or to Dili katong poor. kaya, Oh. ana. Oh, katong dili kayo makakaya So, ginani. kani siya, pertaining siya sa economic standing sa, ano, Sa mga nag-high school Yes. uyab. Labi? So, unsa so, man ang result? Ang result diri kay ang pinakadako og kanang na ano jud monthly income is ang 10,000 to 19,000. So which is okay siya. So dili kaayo sila daw sa ano sa 10,000 to 19,000 Ang sa ang monthly income sa ilang mga parents. mo na siya ang majority. Pinakalaghan, Jud. Majority which is 40 ka taong nag-ingon ana. Tapos pero same pud dai sila sa dili na lang ko magsulti. So dili na daw sila magsulti. Kaya Kung- siguro sila kabalo. siguro kayo nakusulti ang monthly siguro nila kay G's. Unsa? Joke lang. Joke lang, guys. Nice. Bitaw. So 40 ka taon nag-ingon dili lang sa daw sila magsulti tapos kanang 40 sa kabuk ningon nga 10,000 to 19,000 ang kwarta sa ilang parents. Okay ba? Okay bang ang result na ano, nga kana 10K to 19K ang majority sa ano, to ang sa kanang data? Depende siya sa ano, sa kanang pila sila ka siblings. Oh, tama sad ka. What if kika nang daghan di sila niya, maulang na ang income, or what if only child siya niya, maulang income. So, dira nga part, okay siya. Kung only child ka, okay lang. Pero pag Daghan daghan mo. niya, kana lang ang income kay, Murag dili ayaw sa gyapon siya. uyab. Ayun na pag-jud pag-uyab-uyab. Or pwede man mag-uyab-uyab pero Pero- consider sa inyong financial stability. Unahon ang obligation. Okay dyan nang for a- experience imuhang ka ng imong point Charo. sa pag-uyab-uyab. Oh. Okay. So mo to. So Okay. naa dyan nag-ingon diri nga 38 ka tao nga ang kita lang dyan is 1,000 to 9,000 every month. Ayan, So, ano? Mo yeah. siguro hindi po sila kabay do PTA ba no? Mas barato na ang Charot. bulak sa PTA dahil. Oh, mas Sige, barato. padayon sa yung ibate mo dara. So, Mas beto mas- ang tableron. so duol lang kayo, duol lang katao. So ano taas gyapon siya nga result nga 38 ka tawo nag-ingon sa atong survey nga 1,000 to 9,000 ang ilang monthly income. So dako bag manaba jud matabang sa ano? Experience lagi mo natutong gistoryan kay kanina. Mhm. So therefore, So, proceed. Tapos naadiri kay 16 ka tao nga nayon nga ay mao ni mga payaman, mga teachers ang parents kay oh. Mga professional. Kaya ano, 20 mil to 29 mil ang resulta sa Sure, 16 ka tao sa mga sana all. Yan na. So, sunod na kay ang 6 ka tao nga naingon. Kani mga masteral na ni ilang mga ano. Nice. Ay, joke lang bitaw. Wala jud ko yung mga kabala na. So, 30 mil to 39 mil katao na ingon nga. Ay, unsay katao dagan na 39 mil katao na ingon. So, naay 30 to 39 naay 6 katao nga nag-ingon nga 30 mil. Nalitoy sa atong monthly income sa 40 to 100,000 or more kay mao ni pipila lang ang monthly income ani diri nga area. So kung atong i-ano kay 1,000 to 19,000 lang yun ang kita sa kasagaran nga nag-high school yung uyab. So, kung inana, gamay lang jud kaayo na. So, dili lang ta maging unsa to materialistic. Materialistic. To siya bitaw guys. Let's start Okay ra nga maguyab-uyab for experience something nga purpose nimo di ba? Okay na siya. Okay jud na siya nga kanang maka-experience ka na. Pero dili ta mag-materialistic especially kung atong monthly nga income kay kanang gamay. Dili enough. Tapos mo asa pa atong parents. Okay. And also, high school ay uyab-uyab kay kanang curiosity, mag-jud na siya. So, murag okay lang sad siya at the same time na mag-encounter tag high school uyab-uyab, but let's just put boundaries kung asa nang takutog. Ana, kay ayun. Okay. So, no, let's just be responsible for all our doings at any aspects, di ba? Tas ang high school uyab kay developmental process jud ni sa inyong life o yun na. So, okay lang nga maguyab-uyab basta dili lang ka mutungtong sa mga butang. Yes. Dili na nimo kaya. Or Wala wala na ka. ready, di pa jud ka ready. Dili ka ready. So, daghang salamat Controlled. sa Yes. pagtanaw ug pagpaminaw diri sa among podcast. So, nagapasalamat ko sa ako ang parents sa ani og sa tanan nga nasa likod ani nga podcast. So, salamat kayo sa mga nananaw and Og luminaw.
Og daminaw. Salamat sa tanan-tanan, guys. Thank you for supporting. And sa among mga staff. Yep. Yes, and arigato gozaimasu to all. Og shoutout sa mga taga Tibungko. Taga-iyong. Yay! Shout out. Specific taga-iyong. Oh, Char. tingnan na to. So, ato na pong simhuton. Bali-baliun. Sutaon ang next episode Diri sa Tissue Karon. Bye! Oh, Uy, wala pa. huwag kasi gamot sa diboko. Bye.